Sayong gisugdan sa Katalunan Grande Elementary School Gym ang pagpanghatag og pahalipay package gikan sa lokal nga panggamhanan sa Davao alang sa mga Davaoenyo nga wala pa naka-claim sanglit. Karong adlaw, Enero 31, 2022, ang ulayng adlaw sa pagkuha niini. Walay gihatag nga extension ang Davao LGU sa pagkuha sa pahalipay package nga gisugdan niadtong Disyembre 8, 2021. Bisan midagsang ang katawhan sa pagkuha sa ilang pahalipay package, way pagduduha nga mikuha sa iyang ayuda si Melba Osabel sanglit. Karon ra siya nakahigayon. Noon lang po nakapanahon og anhi diri. Kay ako naman lang gud usa. Pasalamat lang po ko sa ato ang gobyerno diri sa Davao City. Sama ni Osabel, nangyawat sab kining grupo sa mga babae nga kwaon ng ilang pahalipay package. Gani, kikalipay nila ang ilang nadawat na ayuda. Karon na po ko nagkahigayon. Nagpaabot ng gud mi kay kuan man ni Barangay Feed man po ni. Nami PGC ba oo. Samtang sa usa ka mall sa Quirino ning syudad, makita ang taas nga linya sa mga Davaoenyo nga gusto mukwa sa ilang pahalipay package. Taas sab nga linya sa katawhan ang makita dinhi sa usa ka groceryhan sa Matina nga mukwa sa ilang ayuda. Kahinumduman nga gihatagan og opsyon sa lokal nga gobyerno ang mga Davaoenyo kung i-donate ba nila ang ilang pahalipay package sa mga nabagyuhan sa Caraga Region ug Visayas nga gilampurnas sa bagyong Odette niadtong Disyembre 2021 o i-claim pinaagi sa ilang DQR code ID. Ubay-ubay sab ang midonar sa ilang pahalipay. Samtang dagan usab sa mga Davaoenyo ang nangiyawat nga kuhaon ng ilang ayuda sanglit nang hinahanglan usab sila hilabi na nga dunay pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.